Ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 39, ngadto sa 43. Unya, usas sa mga kriminal nga nagpitay dito, may bugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha, agay ka nato. Kay gisilutan kita, sibo sa atong nabuhat. Apan siya, walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumay intaw na ko, kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kung kamo nagadungog sa iyang pulong, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Dili ba kita matandog sa makaluluwas nga buhat sa atong Ginoo? Miingon siya sa maayong tulisan, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso. Mga igsuon, gilansang ang atong Ginoo ubang sa laing duha ka mga tawo nga gisilutan tungod sa ilang pagkadautan. Atong handurahon ang panahon diin siya nagbitay pa sa krus. Gialirungan siya sa mga managlahi nga banay ug hutong sa mga tawo nga diin aduna usab kalainan sa mga batasan. Ang naahaduol sa krus, makita nato ang iyang masulubon o yamot nga inahan, si Virgin Maria. Ug si Maria ang makasasala nga gikan sa Magdala, ug ang laing Maria ang asawa ni Cleopas, ug si Juan. Sa tanang mga tao nga nakigusyoso dito, sila lamang ang mitimbaya ug miduyog sa kapait nga nahiaguman sa aton Mesiyas. Kay ang kasagaran nila dito, mipakita man sa dili maayong kawit, sama sa kagubot, kaguliang, kasaba, pagbugal-bugal, pag-insulto, o pagdagman nga nakapasamo sa pag-antos sa atong Ginoo. Ang pipila sa mga tao ni atong tumura, miyango-yango galing sa ilang ulo, o mibugal-bugal kaniya pag-ingon. Aha! Ikaw ni ay katong muguba sa templo ug mutukod di ini pag-usap sa ikatulog ka adlaw. Karon, kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Wala usab nagpaulahi ang mga bundok sa kadagkuang pari ug ang magtutudlo sa balaod nga nakamidos kaniya ug nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-aw ta kung ang Mesiyas ang hari sa Israel, manaog ba gyud sa krus aron mutuo ta kaniya. Ang naapoy laing grupo nga walay kahadlok sa Dios, nga mapanamas-tamasod nga militok sa iyang pulong. Misalig siya sa Dios. Aber, tan-aw ta kung ang Dios muluwas ba gyud kaniya karon. Dili sad magpalupit ang mga sundalo nga mipaingon niya bino
sinagulag suka, dayon lakbit sa mga pulong. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Halos giusahan siya sa tanang mga tao o gipakauwawan o gitunglo siya. Unsa ba'y sala sa atong Ginoo? Dili ba kita maulaw mangay pasaylo sa atong pagkamakasasala? Apan maski man gani ang usa sa tupad sa atong Ginoo sa krus ang daotang tulisan, miapil pa og bugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan nindot ug makapanglibaho sa balhibo ang gibuhat sa usa ka tulisan. Diin bisanta sa iyang kaubang tulisan. Sa mahidulsulon o mapaobsanon nga kasing-kasing, siya mitahan sa iyang kaugalingong kaluwasan ngadto sa gintuo. Usa ka nindot nga hiya sa usa ka tawo nga naghinay-hinay na og kawala sa mga katawhan karon. Hinabinagayon sa nanghitabo nga pandemik karon. Halos nagpanik ang tanan sa pagpangandam alang sa tawhanong panginahanglan. Palit diri, palit dito, lockdown diri, lockdown dito. Di pa hinumduman ang tanan sa pagpanghugas aron mahilo ta kontra sa virus. Ug gani nahunda na og gamit sa stock sa alcohol, gamit sa pag-disinfect sa atong mga kalawasan. Apan matod pa ni Cardinal Tagle sa iyang gihatag nga mensahe sa London Recollection 2020, nagpanik ang tanang tao sa pagpamalit sa tawhanong panginahanglanon ug nalimtan ang espirituhanon nga pagkaon para sa kalag. Subok kaayo pamalandungon nga atong giuna ang mga lumalabay lamang nga mga butang ug ipalawman pagyud Cardinal Tagle sa pag-ingon nga sa atong pagpanik karon sa pagpangandam sa paghinlo sa kaugalingon usag pagpangandam sa atong mga pagkaon, dili na higalimtan ang paghinlo sa atong kaugalingon, ang espirituhanon nga pagkaon. Ug iyang gihatag ang pag-ampo sa Salmo 51 nga nagkanayon, hugasi ako sa akong mga kasalanan, o Ginoo. Gihugasan kita sa lawas ug dugo ni Hesukristo sa iyang pagpalansang sa krus. Ang pagbag-o ug ang mahinulsulon nga kasing-kasing mao ang yawi sa atong kabag-uhan. Pinaagi sa iyang pagpalansang sa krus kitang tanan iyan ang giluwas. Apan ang atong kaluwasan wa pa'y kasiguruhan tungod kay nagpadayon pa man gihapon taglawig ni kalibutan. Giawhag na kanunay sa pagkinabuhi sa pagkabalaan. Mao kini ang atong buktong bahandi nga mao'y kanunay ginamiti sa Ginoo nga kita mahiusa kaniya. Kini ato pang mapuy-an pinaagi sa iyang hagit kanunay ang paghigugma sa Ginoo labaw sa tanan ug ang paghigugma sa atong silingan sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Sayon ra kaayo siyang litukon, apan lisod buhaton. Kinahanglan ang lihok atong paistoryahon, dili ang istorya mao'y pabuhaton, sama sa ubang mga tao nga nahurot na lang ang tanang saat, apan walay nahimo bisan usa. Ang atong nakunghagit karon mao ang pagsaad kanunay sa pagpuyo dala kanunay ang gugma ni Kristo sa atong kasing-kasing, huna-huna ug salabutan. Ang paghatag ngadto sa tawo nga nanginahanglan nga wa naghulat og balos kanila
paghatag og tinud-anay serbisyo alang sa mga kabusog hinikawan. Ug ilabi na gayud ang lisod buhaton ang paghigugma alang sa mga taong lisod higugmaon, ang paghigugma sa atong mga kaaway. Si Kristo nagpasidaan nato daan nga dili ta magtapok og bahandi, nga maoy makapa-impierno kanato apan kanang bahandi nga espirituhanon. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, niining adlaw sa atong pagpamalandong sa pagpasakit sa atong Ginoo, atong hinumduman nga mobalik gayud kita ngadto sa sabakan sa atong Ginoo. Si San Agustin nagkanayon, ang akong kasing-kasing wala na himutang, hangtod nga nakaplagan niya sa pagpauraray sa maluluypon, mapuanguron o mahigugmaon nga kasing-kasing ni Jesus. Mintahan siya sa iyang kinabuhi aron makabutong kita ug madagayaon nga kinabuhi. Sa katapusan, tataw og laro nga nagpadayag siya sa mensahe sa Ebanghelyo ni San Mateo. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa imong gipasan, kay papahulayon kanamo. Kita giawhag sa pagbangon nagikan sa atong pagkapukan tungod sa atong kasalanan ug pagkadautan, aron si Jesus makalitok ng ining pulunga sa atoa. Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako.